Mga kaisar, mga kabisaya, mayong adlaw. Ang atong bersikulo karong adlaw kinutlo sa Proverbs chapter 30 verse 17 nga nagkanayon. Ang mata nga nagabugal-bugal sa iyang amahan ug nagabiay-biay sa pagtuman sa iyang inahan. Ang mga uwak sa walog mutuhik niini pagawas ug ang batan-ong mga agila mukao niini. Kining panultihon tin-aw nga nagisgot sa makapasubo nga mga resulta sa pagsalikway sa pagtahod ug otoridad sa mga ginikanan ug sa kalaglagan nga gipahinabo nini. Atong makita dinhi nga ang mata nagpadayag kon unsay anaa sa kasing-kasing sa tao. Kining tawhana mamatay nga wala pa sa panahon ug ang iyang lawas kanon sa mga agila. Ila unang lugiton ang mga mata sa patay sa dili pa nila kanon ang lawas. Salamat og maayong adlaw.